105.7. Oras sa Pilipinas, 3 minutos uman milabay ang alas 5 sa buntag. Time checks brought to you by Ally Resort and Hotel, your home away from home. Laging subaybayan ang programang maghahatid ng mga sariwang balita, talakayan ng mga napapanahon at nagbabagang issue ng ating pamayanan. Programang mang-uugnay ng mga mamamayan at ng pamahalaan. Ito ang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alamin natin ang tinig mo, tinig ninyo, tinig nating lahat. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Dito lamang sa 105.7 Joy FM. Tinig sudlak sa aplausa, sayo sa tabuntatan. Masugunta ang kantao, maning kalibutan. O sa kamayong bundagan ninyong tanan, dayon ganin sa inyong tulumanon ang Tinig ng Bayan ng News and Public Affairs Program sa Yaki Broadcasting System. Kumusta mga higala? Karong adlong Miyerkules! Bisa di si Ojo ng Buwan sa Agosto 2021. Gini si Tinig 43 sa Jan Andro Tabagok Maguban kita gikan alas 5 hangtod alas 6 sa karong bundag. Sa ato mga kaigsunang mga mamumuo, mga maguma, mga tenderos-tenderos, karong mga drivers na itong mga kaigsunan. Lagi na sa itong mga kaigsunang karong nag-birthday ha. Happy-happy celebrations kay ninyong tanan. Dayon nga ni sa inyong tunumanon. Anang yung mga detalye ining atong mga headlines sa karong buntag ha. O sa kapag tamyaw dahil sa itong mga kagilaan din hanga dapita sa may Carmen North Cotabato. Mayang buntag ha. Nang salamat sa inyong pagpaminaw dihang dapita. Oga ingon man nga nasa itong mga kaigalaan karon din hanga dapita sa may P. Palma maabot sa itong pagsibya karong nga buntaga. Ara sa Pilipinas, 7 minutos na uman milabay nga alas 5 sa buntag. Headline. Sa mga detalye sa itong mga balita nga lokal karong buntaga. Headline. City government tap karon ang mga kabatanunan alang sa pagpatigayon sa kusganong kampanya batok sa illegal nga droga. Headline. Samtang sa atong balida nga probinsyal karong buntaga. Usa ka intel officer sa NPA patay samtang deputy secretary arestado sa magkasunod nga operasyon sa mga otoridad dito sa may area sa South Cotabato. Samtang 47 million peso nga shabu na bawi sa PRO 10 batok sa mga drug pushers dito sa Region 10. Samtang sa ato nga balida nga nasunod karong buntaga. Healthcare utilization rate sa nasod Pilipinas anaana sa moderate risk. Samtang 11 kabuan nga batang bagong panganak namatay tungod sa COVID-19. Naunsa na ni. Samtang mga estudyanteng dili magpa-enroll ha karong school year 2021 to 2022 pwedeng dili mahilakip nga na sa face-to-face classes. Sa ato nga balitang international, kakulangan sa tubig na sinatian na karon dito sa US. Samtang Taliban gipareguro kuno ang pagrespeto nganha sa mga kababayenan o pagmugna o usa ka gobyerno ginaplano na sa ilang grupo. Kanaguban pang mga balita atong ihatag rin yung mga detalye human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Ara sa Pilipinas sa 8 minutos human milabay nga alas 5 sa buntag. Himsog kaayo ang papa ni Lorena Kunanan nga si Felipe taga matutungan Santa Cruz Davao del Sur tungod kay nagamaintain siya sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule ug kadunay pud dagapanghapla sa Yaki Liniment Oil. Kanang maintain niya sa blood niya ba? Kaang Yaki Oil Yaki Capsule na plus niya taga gabi bago siya matulog. Okay na kay kuya, bisa tiguwang na sa ilang gyapon. Yan ang Yaki Herbal Capsule ug Yaki Liniment Oil. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Mapalit ka na sa mga butika. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Roger Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Ganahan po ako sa Kopiaki, gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko sir, yung pang-relaxin ng ano ko sa pagiramdam ko, gumagaan. Tapos gagawin na antok sa duty ko. Yan ang Kopiaki.
mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiyaki, yummy! Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Ara sa Pilipinas, 10 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntaga. Mga detalye sa itong mga balitang international karunga buntaga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Magapatuma na o snap lockdown ang New Zealand human ang usa ka lalaki nga nagpositibo sa COVID-19. Kini ang unang kaso sa COVID-19 nga napatig human ang unom kabuan dito sa nasambit nga nasod. Ang kaso napatig dito sa Auckland. Inungdan nga ipatuman ditong dabida ang usa ka semana nga lockdown. Aduna usay tulo ka adlaw nga lockdown sa tibuok nasod. Ginasayod pa karon sa mga otoridad kung asa nga paagi o sa unsa pagkasulod sa nasambit nga kaso dito sa ilang nasod. Luyo pa man sa hugot nga pagpatuman ditong dapita sa ilang quarantine. Ana sa 20% lamang matod pa sa ilang nasod ang nabakunahan pa sa karon batok sa COVID-19. Gikan ni adtong adlaw Miyerkules Agosto 18, kanong sa gisugdan ang lockdown. Matod usab ni New Zealand Prime Minister Jacinda Ardern nga giginahanglan nilang ipatuman ang level 4 nga lockdown kung asa sarado ang mga eskwelahan o establishmento. Og ang tugdan lamang nga mag-abli mao ang mga establishmento nga gikonsiderang essentials. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Samtang dugang tudling sa mga tao karong buntaga. Ibarukan garon ni US President Joe Biden ang pagtangtang niya sa mga sundalo sa Amerika dito sa Afghanistan nga maoy gitudlong hinungdan sa daring pagsakop sa Taliban sa daghang mga lungsod didtong nasura. Matod sa nasambit nga opisyal nga bugat paghihapon sa iyang buot ang paglugwa sa nasambit nga desisyon nga tanggalon ang mga US troops sa didtong dapita apan kuno kini gikinahanglan aron mahunong na ang kapin benta ka tuig nga giyera didtong dapita. Gipasabot niini nga dili angay itaya sa mga sundalong Amerikano ang ilang kinabuhi aron batukan ang mga grupo sa Afghanistan kung asa mismo ang mga Afghan forces ang tinong pagbatok niining nasampit ng mga grupo, partikular ang Taliban. O ang Afghan forces matod pa ang gikinahanglan ko nung magrisgo nga na sa ilang kinabuhi alang usab sa kaluwasan o kahapsay didtong dabita. Doyon ini samtang ginapatigayon ang hikling sa mga US nationals, nagbahas si Biden nga kun adunay mahitabo nga na sa mga US nationals didtong dapita, adunay pagpanimalos ang paghahimuon sa Amerika. Samdang ni adtong milabayng adlaw. Gikan ayon usaba sa mga US officials nga aduna na usab sila iplano. Alang usaba nga matabangan ang mga taong gusto nang mulalin didtong dapita tungod sa kabalakag kahadlok nga ang Taliban mao'y subling mulingkod nganha sa ilang gobyerno. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:13 ang atong oras samtang sa laing bahin nanawagan karon ang United Nations pinaagi kang Secretary General Antonio Guterres nganha sa mga nasod nga magkahiusa aron batukan ang bahad sa terorismo dito sa Afghanistan. Sa gipatawag nga emergency meeting sa UN Security Council, gikan na yun ining angay magkahiusa mga naso da aron na dili mamahimong hawla sa mga terorista ang nasod Afghanistan. Angayan na matod ba nga muliho ka gilayon o gamiton sa mga nasod ang ilang kakayahan aron tabangan nga mapatukan ang Taliban dito nga dapita o gipanigurong respetohon ang tawhanong katimod. Kain rumang daghang mga Afghan ang milalin human usab nga gisakop sa Taliban ang halos tanang lugar dito sa Afghanistan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Ara sa Pilipinas, alas 5:14 na sa laing bahin niya pila usab garon si German Chancellor Angela Merkel nganha sa ibuok kalibutan nga tabangan ng mga Afghans nga milalin og mihikling gikan sa Kabul, Afghanistan. Nabahala si Merkel nga ang mga ipsod nga mga Afghan gikan sa Taliban. Paingon sa mga silinga nga nasod, pwede na kunong makaadtungad to sa Europa. O subling
o nga mga dungad-dungad sa Europa. Ang gigabalak anini nga pwede nga mahitabo ang nahitabo usab ni adtong 2015 na migrant crisis sa kung asa wa sila makakuha sa igong humanitarian assistance. Gitawag ni Merkel nga bitter development ang pagkahagsa sa Kabul nga naa sa kamot sa mga terorista nga Taliban. Ginatun-an na usab karon sa Germany ang pag-ablingan na sa ilang mga borders. Human ang unom katuig nga milabay din milyon usab ka mga migrants ang ilang nadawat nga gikalambigitan sa mga Syrian o Iraqis nga miyalalin na human usab nga mahitabo ang giyera didtong dapita. Samtang nanawagan usab ang UN Security Council aron nga subling lihukon nga na sa mga gamhanang mga nasod ang ilang angay itabang alang sa Afghanistan. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Walang tudling sa ato nga balitang international karong buntaga. Sa laing bahin sa side usaba sa mga Taliban, ipanuguro usaba kuno sa nasampin nga grupo nga ilang pagrespetuhon ang katungod sa mga kababinaan dito sa Afghanistan. Matod ka nga Zabihullah Mujahid, ang tigpamaba sa Taliban nga walay mamahimong problema kung ang Afghans. O ang Afghans kuno manginabuhi nga hilom o anaa sa kahapsay ilawom sa tudlo sa Islam. Wana usaba ninigi kanayon kung unsa ang mga katungod sa mga kababayenan kung sila na ang mulingkod nganha sa na sa nasampin nga nasod. Gitugdan usab nila ang mga kababayenan nga magsulob o borda. Aba na wa ginatugdan ang mga batang babae nga nagpanawigon diya sa anyos pataas nga musud nganha sa mga eskwelahan. Giabot niya usab dinhi ang mga proyekto o mga plano sa Taliban human ang hingpit nga pagsakop sa Afghanistan. Pipila usab dinhi ang pagmugna kuno o gobyerno o gipaniguro usab nga dili sila magpagamit sa bisan unsang grupo lakip na nini ang Al-Qaeda. Wa usaban nila gikanayon kung unsa pa ang ubang mga programang ilang ibatuman nganha sa nasampit nga nasod. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:17 na ang atong oras. Samtang ato ng lakbitan kini nga nasod sa US. Ang nasambit nga nasod ha, nakasinati na kuno karon sa kakulangon sa ilang supply sa tubig. Sigon sa Federal Water Agency, ana-ana sa alarming rate ang water level sa Lake Mead dito sa Colorado. Ang nasambit nga lake maoy main reservoir sa pinakadako dito sa nasod US. Kini ang pinakaunang dry season sa US nga ginatudlo karong adunay kalambigitan sa climate change. Anaa sa kapin na 40 million ang mga katawhan dito sa US ug Mexico ang nagalaom sa nasampit nga suba. Gikan adtong 1930 napatik ang pinakaubos nga level sa nasampit nga suba. Ang Lake Mead ang nagasupply sa tubig dito sa Arizona, Nevada, California ug bisan dito sa Mexico. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Ara sa Pilipinas, 18 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag. Sa atong pagbalik, mga balitang nasudnon atong ihatagan ninyo mga detalye human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Nakatabang ang pagtumar sa Bilunga Gold Herbal Capsule ni Freda Dagatan, taga Davao City, kay ni-normalize ang iyang menstruation. Ang ginainom din ninyo? Bilunga Gold. Anong nagatumar mo ang Bilunga Gold, ma'am? Ako ikuan, mayoma. So far sa akong observation is kanang nag-regular na din ako ang menstruation. Mao ka na ang Bilunga Gold Herbal Capsule. Mapalit sa mga butika. Talakayang pangsakahan. Tinig ng bayan. May bundang sir, ako dahil si Buy Negro, taga Matalam yung bugasong. Isang maya ni sir na kaya ako mga manlok na namatay na. Isang maya yung tambalali. Ay sa isa ka sakit, isa na namatay. Isang maya yung tambalali sir. Alam mo, ang manok ang daming sakit. Ang manok, ganito yan. 10 days old, gamitan mo ng B1B1-NCD vaccine using killed vaccine. 2 months, gamitin mo rin ng Lasuta-NCD vaccine. 3 months old, Lasuta-NCD vaccine live pa rin. 4 months old, NCD vaccine killed vaccine. So, killed vaccine, last vaccination kasi 4.5 months old start mag unsit na ang liyeng mangitlog na ang manok. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Dr. Dominador G. Cabrera, Assistant City Veterinarian. Talakayang pangsakahan.
tinig ng bayan. Unsa pagkikining organic, organic foods o produktong organic, ang organic foods. Mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants. Walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa laktod, ang organic products healthy kini. Kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita og organic farming sama sa livestock. Sa 3P Farm, dinhi ka makakuha og authentic organic products sama sa organic eggs, cow layer, native og free-range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pabo, kanding, karnero, baboy. Niasob sila'y lamian nga organic chorizo og organic tocino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpa-lechon og organic. Lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pabo. Pwede sa kamupalit og mga livestock breeders. Basta organic ang hisgutan. Sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or tawag sa 0921-630-637, 0930-961-3244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, naasa puro kauswagan, New Bohol, Kidapawan City. Han, naunsa sa namaling panahon ron, uy. Dagan ang naggalisod tungod sa epektos pandemic. Apil pod kita. Han, ayaw pa stress. Kay mo sa muta o galisod. Kaya ang stress ra ba, mao ka na ang makapahinay sa ato ang pangdepensa. Biao, gitimplahan tika og Okira Coffee. Uy, salamat han. Wala na tay mahimuhan. Kung dili, pabaskugo nato ang atong kaugalingon. Uban sa pagsalig, na mahuman raning tanan. Kalami pa di ay ning Okira Coffee han. Makapabaskug yun di ay. Korean Red Fennec Ginseng ang nagunang sagol sa Okira han. Dunay mangosteen, maong makabaskug. Dali na han, baskug na ko. Kana ba? Tinig ng bayan. Tinig ng bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas sa 22 minutos uman milabay ang alas 5 sa buntag. Mayong buntag dahil kang Siling Pulinar gikan dito sa may Tondo, Manila o kay Genevieve Valdez. O ganunang nagpaminaw din ang labida sa may Tiokaw, sa may Barangay Linaw, sa Matalam North, sa Cotabato. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Sa mga detalye sa itong balitang nasunod karong buntag ha. Ibatuman karon sa Gimarasa Provincial Government ang no vaccine, no work policy ngan sa ilang buhatan. Matugang Gimarasa Vice Governor Attorney John Edward Gando na magsugod kinisunod simana. Di na dili nila pagdawado ng mga individual nga dili pa fully vaccinated ng mga empleyado. Matugang Gando nga di usab nila pagatugdan ng makasugod dito sa Kapitolyo ang mga dili magpagbakuna kontra COVID-19. Ipasabot sa Vice Gobernador nga ang local government unit sa Gimaras ang dili sakop nga na sa mga pulisiya sa Department of Labor and Employment o sa Department of Health. Inungdan nga aduna sila ay katungod o gahum. Aron ipatuman ang nasambit nga lakang aron nga mabatukan ang COVID-19 nganha sa ila mismong ahensya. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:23 ang atong oras. Patay ang 11 anyos sa kabuan nga bata dito sa may Santa Praxedes sa may Cagayan tungod sa COVID-19. Nipanaw ang maong bata ni adtong milabayng adlaw matod sa Santa Praxedes Rural Health Unit and Birthing Center. Gini ang unang kaso sa COVID-19 fatality dito sa nasambit nga munisipyo. Nagpahigayon na karon sa contact tracing ang Municipal Health Office aron mapunting ang mga posibleng nakasalamuha sa nasampit nga bata. Apan milugwa nga na sa resulta sa swab test nga negatibo sa COVID-19 ang pamilya. Ingon man mga kabanay ug mga na-close sa contact sa nasampit nga bata. Inungdan nga dili karon na matino kun COVID-19 bagayon ang namatyan sa nasampit nga bata. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:24 samtang na nasa moderate risk ang healthcare utilization rate din sa nasod Pilipinas alang sa COVID-19 beds nga padayon karong taliwala karon sa padayong pagsubida sa kaso sa COVID-19. Matod kang Health Undersecretary Maria Rosario Vergere. Ana-ana sa 62% ang healthcare utilization rate din sa nasod Pilipinas. Gikumpirma usab sa Health Undersecretary o Vaccine Czar nga si Leopoldo Vega.
Gihatagag pagtataw nini nga ang nasambit nga classification sa ang alang lamang sa COVID-19 bed allocation. Nadong August 8 hangtod nadong August 8 na ana sa 56% lamang ang HCUR rate din sa nasod Pilipinas, diin na gipunting low risk. Og musaka pa kiningan ha sa moderate risk kung ugaling mulagpas na sa 60% ang utilization rate. Subay sa datos sa DOH niadtong Agosto 15, ana sa 71% ang ICU beds, 63% ang ward beds, ana sa 59 ang isolation beds alang sa COVID-19 nga karon okupado na sa bisan asang kalungsuran. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Giya lauman karon sa gobyerno nga mas daghan pang mga ginikanan ang gustong ipa-enroll ang ilang mga kabatanunan taliwala pa taliwala man niining COVID-19 na pandemic. Matod kang presidential spokesperson Harry Roque nga kun dili magpa-enroll ang usa ka estudyante og magpatigayon sa og adunay population protection nga na sa nasod ang may posibilidad nga dili sila mahilakip nga na sa pagbalik sa face-to-face classes. Matod ni Roque nga tumong ni Presidente Rodrigo Duterte nga makabaton og igong proteksyon ang mga kabatanunan. Gikan usab sa taliwala karon sa paghitabo niini nga pandemya nga karon ginapadayong ginabatukan nga sa gobyerno og tanang mga ahensya lagib na ang lain-laing sektor. Oras alas 5:26 na sa buntag. Samtang nipalagkaroon ang Hospital Association of the Philippines sa sigun nilang arbitrary denial sa PhilHealth kalambigit sa pipila ka milyon nga mga benepisyo o kininga benefit claims nga angay usaba nga maangkon nganha sa mga ospital. Sa pagdungog sa House Committee on Health, gikarayon ni PHA o kining niya Philippine Hospital Association President Jaime Almora nga moabot matod pa sa 86 billion pesos ang kantidad sa claim sa PhilHealth. Ang gibaton karon sa private hospitals gikan adtong Enero 2020 hangtod Hunyo 2021. Sa nasampit nga kantidad na sa 26 billion ini ang ginaproseso pa lamang. Samtang 46.6 billion ang gibalik sa mga ospital o gana sa 13.8 billion usab ang denied. Matod kang Almora ang arbitrary denial sa PhilHealth nga na sa pagbayad sa mga claims sa ang dakong kawalan kuno nga na sa mga ospital o morally wrong matod pa. Tungod nga usa kini kapaglapas nga na sa batakang balaod ang di paghatag sa claims sa matod pa nga nagamit nga na sa mga ospital ang di makaayo usab nga na sa mamahimong operasyon nga na sa lain-lain mga pribadong ospital dinhi sa Pilipinas. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Ara sa Pilipinas alas 5:28 na sa buntag karon atong ihatag ninyo ang taho alang sa atong panglawas sa tuding iya. Tinig do sa Lulu Ilusfa. Tinig pangkalusugan. Tinig ng bayan. Ang Yaki Liniment Oil atong hisgutan karon muhupay kini sa imong mga galain-laing balatian tungod kay ang bertod sa mga galain-laing mga herbal plants nga ana sa Yaki Liniment Oil maoy makaayo kanimo. Kanunay ba nga musakit ang lain-laing parte sa imong kalawasan? Kung magbalik-balik kini, pwedeng sinyalis kini nga duna kay seryosong balatian nga dili dapat ipagwalang bahala. Ang pila ka mga simpleng sakit sama sa headache o sakit sa ulo, pagsakit sa puson o ngipon, gikinahanglan ipa-check up kini sa doktor. Kay basin matingala ka na lang, grabe na di ay ang imuhang sakit. Sa patong-patong na trabaho o daghang problema, maoy makastress nimo, hinungdan kay musakit ang imong ulo o kung dunay murag mo pitik nga ugat, dako ang posibilidad nga duna ka na'y migraine. Ang mas maayo nimong buhaton, ipahuway ang imong lawas. Kay nagapangayo na siya relaxation. Ang sakyanan man gani, mangayo man og pahuway kita babakaha, nga tao lang ta. Mingon bitaw na sila, karabaw man gani, di ba, mo pahuway? Kanang karabaw nga gusto na magpahuway, magtuna, patya na lang, kaya di nagyod na mula kao.
Sa imong pagpahumay mga higala, kalimti kadali ang mga problema o kanang mga butang o trabaho nga makahasol kanimo aron dili ka ma-stress. Unsa may pulos nga nagpuyo ka aron mo relax, pero ang imong huna-huna naman mo ay imuhang gi-stress. So ang labas nimo ana mo nang ginatawag nga physically and mentally stress ka na. Muna nga inumi og Yaki Herbal Capsule og panghaplas sa Yaki Liniment Oil. Kana mga higala makapahuway gyud ka. Ipapislit-pislit ka ng imuhang tiil, ang imong lapalapa aron makaidlip ka. Kanang 5 ka minuto nga tulog, 15 minutos pastilan, lami na kaay na, dako na kaay ang ikatabang ana. Kanang makalimot ka lang kadali. Pag matani mo ana, di ba makaingon ka, oy, full charge nako, di ba? So andam na pudta nga mo atubang sa ato ang buluhaton. Ingon lang ana ka simple. Ingon lang ana nato dapat ampingan ang ato ang kalawasan. Ang mag-relax kita, dili kay patayon nato ang atong lawas sa pagpanarabaho. Nga wala na'y klaro tungod kay nagkalipong-lipong ka na. Muna hinungdan mga higala nga ginauhag na mo kamo permi nga magpadala sa inyong mga pangutana o di ba kasinatian sa nagkalain-laing produkto sa Yaki. Ipadala ka na sa cell number 0928-6767031 para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Elusfa, Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Ara sa Pilipinas, alas 5.31, daghang salamat kaubang Lulu Elusfa sa atong pagbalik mga balitang probinsyal, human lamang ini. Nagapangita ka ba og kabayo? Ano na kay kabayo? Pero wala kay tiggalam? Gusto ba ka makakat-on mo sa kay og kabayo? Gusto ka bang bansayon ang imong kabayo? O bansay na ang imong kabayo? Pero adunay dili maayong kinaiya nga kinahanglan tarungon? Gusto ba nimong suwayan mag-trail ride sakay sa kabayo? Kung oo, ang imong tubag sa bisan-asa nga pangutana, tawagi o pag-text sa 0929-794-1513 o adto sa 3P Farm nga anaa sa New Bohol, likod lamang sa Elay o Yaki Compound. Ang 3P Farm ay tumatanggap na ng enrollees para sa horse riding lesson. Anyong haseyo! Gusto mo bang mag-abroad sa bansang Korea para iwas ma-scam? Tunguhin ang tanggapang makakatulong sa'yo, ang Flycorp Korean Office. Flycorp Korean Office. Mahalaga ang government-to-government processes at POEA hired. Dito, tutulungan ka ng Flycorp Korean Office. Bawat taon, libo-libong Pinoy worker ang kailangan ng Korea. 100,000 pesos pataas ang buwanang sahod at maraming benepisyo pagkatapos ng kontrata gaya ng SSS, separation pay, return cost of insurance at departure guarantee insurance. Para maiahon ng pamilya sa kahirapan, lumapit sa Flycorp Korean Office dahil nagpapahiram sila ng cash assistance matapos na ikaw ay pumirma ng kontrata maximum of 50,000 pesos with zero interest. O ano pa ang hinihintay mo? Tara na sa Flycorp Korean Office na matatagpuan sa 3rd Floor Central Marketing Building, Quezon Boulevard, Kidapawan City. Maaari din silang makontakt sa cellphone number 0926-267-8178, 0970-071-8530 at hanapin si Ma'am Jim para matutunan ang mga legal na proseso. Lumapit sa Flycorp Korean Office. Nagbibigay din ng libreng orientation. Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishball, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kidapawan City beside Avon. Oras sa Pilipinas, alas 5.34 na sa punta. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Sa mga detalye sa itong mga balitang probinsyal, karong buntaga. Tinig ng Kanayunan!
Tinig ng Bayan. Abanuna ka na atong dawaton ang signal gikan sa may Mega Market ning Dakbayan sa kinabawon aron na sayron ang bibila ka presyo nining atong palalidon. Ana sa linya ang atong kaubang si Tinig Siete Grace Labagnao, Castellano. Tinig ng Pamilihan. Tinig ng Bayan. Maying buntag sa karon atong sayro ng presyo sa bugas din si Girapahon City Public Market. Kung asa ang broken rice, nasa 31 pesos ang kilo. Ang tanner, nasa 38 pesos ang kilo. Ang mais number 12 o ang mais number 10, nasa 37 pesos ang kilo. Ang mais number 14, nasa 38 pesos ang kilo. Ang jasmine, nasa 41 pesos ang kilo. Ang banay-banay, nasa 39 pesos ang kilo. Ang M3, nasa 36 pesos ang kilo. Ang premium tanner, nasa 39 pesos ang kilo. Ang sunshine, nasa 43 pesos ang kilo. Ang jasmine yellow, nasa 41 pesos ang kilo. Ang masipag, nasa 36 pesos ang kilo. Ang double D, nasa 42 pesos ang kilo. Ang V160, nasa 41 pesos ang kilo. Ang V160 Mr. Bean, nasa 41 pesos ang kilo. Ang red tanner, nasa 38 pesos ang kilo. O ang pure pilit, nasa 60 pesos ang kilo. Mao ka na ang presyo sa pipila ka mga bugas dinhi sa Girapahon City Public Market, especially dinhi sa Tamayo Store. Para sa Tinig ng Bayan, ako po yung Tinig 7, Grace Labagnao, Castellano. Tinig ng Pamilihan. Tinig ng Bayan. Daghang salamat kaubang Grace Labagnao, Castellano. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Karon atong sayro ng mga banghitabo gikan na sa may area sa P. Palma. Tinig ng Kanayunan. Ana sa linya ng atong maabtikong kauban si Tinig 11 June Villasoto. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Alright, maraming salamat at magandang umaga. Ginugol ni Cotabato Governor Nancy Katamco ang kanyang buong araw kahapon dito sa bayan ng Midsayat para daluhan ang iba't ibang mga aktibidad. Unang pinuntahan ni Katamco ang inagura ng groundbreaking ng isang Indigenous People's Housing Project ng National Housing Authority sa isang maliit na komunidad ng mga Bonobo sa Barangay Upper Bulanan dito sa bayan ng Midsayat kung saan nakabiyaya ang aabot sa 100 pamilya ng mga Aromanon Manobo dito sa nasabing barangay. Ito ang pangalawang pabahay na naipatupad sa unang termino ng gobernadora para sa mga IPs. Ngunit ito ang kauna-unahan dito sa bayan ng Midsaya. Pinuri nito ang pamunuan ni Barangay Kapitan Dominador Sarumines ng nasabing barangay dahil sa pag-iimplementa at sigasig nitong ma-realize ang nabanggit na aktividad na proyekto. Kasunod dito ay pinuntahan din ni Katamco ang distribusyon ng ayuda para sa mga nagpositibo sa COVID-19 dito sa munisipyo ng Midsayat kung saan ginanap sa Southern Christian College Fellowship Center sa intervention o yung sa pagsusulong naman ng Municipal Social Welfare and Development Office sa pamumuno ni Ginoong Giancarlo Valientes, abot sa 482 mga individual na naka-recover sa COVID-19 ang nakatanggap ng tigdad 2,500 piso bawat isa mula mismo sa pamunuan ng DSWD Region 12 kung saan mismong si DSWD 12 Regional Director Restituto Makoto ang nanguna sa nasabing distribusyon. Kasunod dito ay pinuntahan din ng gobernadora ang opening o yung turnover ng isang covered court sa Barangay Central Glad kung saan natapos na ang nasabing proyekto dahil at isinama pa pati ang kanilang stage na pagdadausan ng iba't ibang mga barangay. Labis namang ipinagpasalamat din ni Kapitan Vernon Papillera ng Central Glad ang completion ng nasabing proyekto. After that ay pumunta si Governor Katamco
sa Recon Midcom, isang radio radio enthusiast group dito sa bayan ng Midsayap at sa buong Palma area, kung saan ay dininig nito ang kanilang mga kahilingan, katulad ng pagkakaroon ng isang repeater tower upang mas malakas, mas mapalakas ang ugnayan ng bawat miyembro sa pagbibigay ng mga impormasyon at ulat katulad ng mga aksidente at iba't ibang mga sitwasyon sa kanilang mga nasasakupan. At sa kauna-unahan ding pagkakataon ay nakipagpulong si Governor Katamco sa isang bagong tatag na grupo ng mga magugulay dito sa bayan ng Midsayap. Ito yung unang grupo na talagang organisado at tinawag na Midsayap Vegetable Growers at Producers Association, kung saan ay hiniling nila sa gobernadora ang pagkakaroon ng sistematikong bagsakan at processing center para doon na masisentro ang lahat ng mga aktividad ng iba't ibang mga produkto mula sa iba't ibang mga barangay. Layo ng nasabing grupo na magiging tanyag ang paggugulay dito sa bayan ng Midsayap na siyang magiging source naman ng iba't ibang mga lugar. Dito kasi sa bayan ng Midsayap ang sentro na pinagkukunan ng gulay ng maging mula sa lungsod ng Cotabato, Northern Kabuntalan, Pikit at Dato Piang at Salibo municipalities na siyang pinakamalapit, at dito kumukuha ng kani-kanilang mga gulay para sa kani-kanila ding mga palengke. So nagtapos ang araw ng gobernador na lubang masaya at pinasalamatan ito ang mga Bisayatenos sa malugod na pagtanggap nila sa kanyang pagbisita, at marami-rami pang mga proyekto ang natakdang i-turn over para sa mga susunod na araw. Yan ang latest mula dito sa P-Palma area para sa Tinig ng Bayan. Tinig numero 11, June Villasoto, nag-uulat. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat gawbang June Villasoto, gigan sa may P-Palma dinhi sa area sa Cotabato. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Samtang sa laing bahin og tudling sa atong mga taho karong buntaga, gigan sa uluhang bahin sa Mindanao. Tinig ng Kanayunan. Nakumpesgar sa Police Regional Office 10 ang balor 46.6 million peso nga shabu, gigan sa nagreayang suspected drug personalities nga naglihok dito sa uluhang bahin sa Mindanao. Kininunod sa gipaligun nga kampanya sa anti-illegal drugs sa campaign sa Police Regional Office 10 gamit ang regular nga police stations, special units sa batok sa pagsumpo nining mga sindikato nga utok sa illegal nga droga. Gibutyag ni PRO 10 spokesperson Lieutenant Colonel Michelle Olivar nga ang pagbawi sa sobra 6,000 gramos sa gituhoang shabu, nagikan kini sa 1,621 ka mga suspect ang natigayon sugod Enero hangtod Agosto ning tuig kasamtaman. Giya tumbok ni Olivar nga kabahin sa maong kalampusan kadtong nga mga minilyon nga kantidad sa shabu nga nakumpeskara sa ilang special unit sa didto sa probinsya usab sa Bukidnon. Dugtong niini nakafocus usab karon na ang PRO sa pagpugong sa mga ilegal nga droga nga musud didto sa Northern Mindanao gikan sa may Lanao del Sur. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Alas 5:43 na ang atong oras, samtang dugang tudling sa ato nga balita nga probinsyal karong buntaga. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Ang wala pag-verify daan sa Department of Health Central Office ang unang gitumbok sa tulo ka mga COVID-19 Delta variant cases nga napatig dito sa Caraga region ni atong adlong Domingo nga hinungdan nga naapil ang Caraga sa mga rehiyong dunay kaso karon sa nasambit nga variant. Gipasabot ni Dr. Johara Apare nga ang maong mga kaso gikan sa 5 ka mga samples nga gipailawom sa biosequencing sa Philippine Genome Center, gikan sa 12 ka mga cruise sa tugboat o barge nga nagikan sa Indonesia o gwa sa planong midunggo dito sa may port of Masao sa barangay Lumbukan dito sa Butuan City. Mandugnumang sa 5 ka mga samples, unang miyalugwa ang unang 2 ka mga resulta, 2 ka semana na ang nakalabay nga positibo gini sa Delta variant. O gisundan ni adtong
Adlaw nga Biyernes, aba na mihataga namatod pa og pagpasabot ang ilang sentro nga buhatan nga ang maong mga nagpositibo, mga returning overseas Filipino kon ROF sa kansa dili pwede nga mataga sa region diin sila gikuhaan og mga specimen. Hinoon gihupay sa opisyal ang kabalaka sa Butuanon nga posibleng makatakod na ang maong ROFs ngadto sa mga taong ilang naka-close contact. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:44 ang atong oras, kaduang langkom sa atong mga balita nga probinsyal karong buntaga. Ulahin tuling sa atong balita nga probinsyal, ato nang lakbidan kini nga probinsya South Cotabato. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Patay ang usa ka intel officer sa rebelding NPA samtang arestado usab ang mitindog nga finance officer sa nasampid nga grupo sa magkasunod nga operasyon nga gilunsan sa mga otoridad dito sa munisipyo sa Pulumoloca, South Cotabato. Giila ni Police Lieutenant Reden Cuevas, Deputy Chief of Police sa Pulumoloca Municipal Police Station, ang napatay nga mao si John Omega Nerves alias Parts Boards o kini nga alias Albay nga temporaryong nagpuyo dito sa Block 4, Londres Village, Barangay Canary Site, Pulumunok South, Cotabato. Ang usa ka intelligence officer sa CPP-NPA, Commission na Mindanao kon COMED, ang sakop usaba sa Regional Operations Command sa Southern na Mindanao Regional Committee sa NPA. Sigon ni Cuevas, nag-serbi unta sila o warrant of arrest sa batok sa suspect sa kasong robbery extortion, kidnapping o serious illegal detention. Apa na imbis nga mutahan nganha sa otoridad, nanlaban kuno og napatay kini sa kapulisan. Nakuha sa napatay nga opisyal sa NPA ang caliber 45 pistol, mga bala uban ang mga propaganda materials. Si Nerves ang nahilaki pa matod pa sa mga mipatigayon o pagpanulong sa mga rebelde sa Magpeda Police Station ni adtong 2005, Sangkapan PNP Station ni adtong 2007 o Banay-Banay PNP ni adtong 2008. Lakip na ang serye sa pagpanulong o repacking station dito sa Sumifru sa area sa North sa Cotabato dito niadtong tuig 2009. Samtang arestado usaba si Pamela Anuya Gides Peñaranda alias Manang or kininga alias Yani or alias Melay, Secretary sa Davao City Urban Committee o usa ka finance officer sa SMRC NPA nga dihang gipatigayon ang implementasyon sa warrant of arrest sa kasong murder batok sa nasampit nga suspect. Na recover sa posisyon sa suspect ang pipila ka mga dokumento, electronic wires o duha ka IEDs. Sa karon anaana sa kustodiya sa Pulumulok Municipal Police Station ang nasikop nga suspect o gitakdang pagdugangan pa o laparog kaso sa musunod nga mga adlaw. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:47 din ang atong oras sa atong pagbalik, mga balitang lokal. Atong ihatag ganin yung human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Alas 5:47 na sa buntag. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig, ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Feel real paradise. Fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset. And the best unforgettable island getaway experience only at Punta Eloy Resort, Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away, Punta Eloy Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise
away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden, City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Mas ganado sa produktong sigurado MMV's Premium Muabags pag-asenso Ang inyong mga baboy, manok o bibe Bakaw, kapayo, kanunay, pakana O MMV's Premium Aron paspas ang patangko, maayo ang resulta MMV's Premium Maayong magpatubo Tinig ng Bayan Tinig ng Bayan Sa 105.7 Joy FM Oras sa Pilipinas sa 10 minuto sa bago musangko ang alas 6 sa buntag Sa mga detalye sa atong balitang probinsyal o balitang lokal karong buntaga Tinig ng Bayan Tinig ng Bayan Sa 105.7 Joy FM. Mayo nga buntag dai sa atong higala karon nagapaminaw din sa may Pigit North Cotabato. Mayong buntag ha, salamat sa inyong pagpaminaw at dihang dapita. Tinig ng... Unang tudling sa atong balita nga lokal karong buntag ha. Duha ka pamilya nga nagrido dito sa may Pagalungan sa silingan natong probinsya sa Maguindanao. Gihusay kuno sa LGU. Detalye nini, ihatag ka na to sa atong kaubang si Tinig 13, Lizel Banga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Gipatawag ni Pagalungan Vice Mayor Abdila Mama Sabulod ang duha ka pamilyang adunay rido o away sa lungsod aron husayon og hisgutan kung unsaon pagbalik sa ilang relasyon isip ka barangay. Tumong sa maong pagpatawag sa pamilya ni Commander Datukan Salibo o Commander Dulo at Tuluganin o ang ilang kaengkwentro nga grupo. Ang grupo ni Commander Maliga aron mabalik ang kahapsay sa lugar, mahatagan og solusyon ang hinungdan sa away. Kauban sa Vice Mayor sa gihimong dialogo ang mga commander sa BIAF, MILF nga sila Commander Bad Boy, Commander Keb Pig o Commander Maglib o mga barangay official sa Barangay Kalbugan. Sa gihimong husay sa duha ka grupo, gipagawas niini ang hinungdan sa ilang panagbangi. Tuig 2007 matod pa nga nagkabangi o wala nagkasinabot ang duha ka pamilya nga mao'y hinungdan sa dakong giyera sa Barangay Kalbugan. Pagalungan Maguindanao. Tungod sa kakusog sa away sa duha ka mga grupo, ang pikas nga bahin sa grupo sa pamilya wala una gipapauli sa ilang lugar aron malikayan ang pag-ulbo sa giyera pag-usab. Niabot og upat ka tuig ang panagsangka sa duha ka pamilya nga mao'y hinungdan sa kagubot sa barangay og pagpamakwit sa mga residente. Karong adlaw nga Sabado, gisabutan na sa duha ka pamilya nga pareho na silang makabalik sa barangay og manginabuhing malinawon sa tagsatag sa nilang mga panimalay. Gahapon sa buntag, gisaksihan sa mga commander sa BIAF, MILF og Pagalungan LGU ang mga saad sa duha ka pamilya nga kalimta nila kung unsang kasakit ang ilang nasinati sa ilang away kaniadto. Samtang naglaom si Pagalungan Vice Mayor Mama Sabulod nga magpadayon ang pagsulbad sa mga lantugi sa laing-laing lugar sa lungsod og nanawagan kini sa tanang katawhan nga kung aduna man kini kaaway, dili ibutang ang balaod sa kamot tungod kay siguradong makahatag kini og katalagman. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Tinig 13, Lizel Anyon Banga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Daghang salamat Tinig 13, Lizel Banga sa nasambit nga taho. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Karon ato gyapong lakbitan kining taho gikan dinhi sa Dakbayan sa Kidapawan. Pediatric beds giandam na karon alang sa mga isolation facilities
Atong sayron kada nga detalye hatod ganato gikan sa City Information Office ana sa linya si Chayla Baldo. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Na pediatric beds ang City Government of Gidapawan sa mga isolation at temporary treatment and monitoring facilities nito. Layon ng hakbang na ito na mabigyan ng tamang atensyon at pag-aaruga ang mga bata na nahahawaan ng COVID-19. Napagkasunduan sa meeting ng Local Interagency Task Force on COVID-19 kahapon sa pangungunan ni City Mayor Joseph Evangelista, ang hakbang na nabanggit bilang isa sa mga pamamaraan ng city government sa pagpasok sa lungsod ng pinangangambahang Delta variant ng COVID-19 virus. Mas mabilis at lubhang nakakahawa ang Delta variant. Marami na rin mga bata ang nahawa nito sa iba't ibang bansa sa mundo. Posible namang may mga gagawing pagbabago sa isolation at treatment protocols kontra COVID-19 sakaling maipatupad ng city government ang paglalagay ng pediatric care facilities sa mga isolation and treatment facility na angkop sa kinakailangang medical at social needs ng mga bata habang ginagamot ayon pa kay Mayor Evangelista. Samantala, kung makakapasok man ang Delta variant ng COVID-19 sa lungsod, mas magiging masalimuot ang contact tracing at treatment ng mga magkakasakit nito ayon kay City TTMF Head Dr. Hamir Hichanova. Ito ang dahilan kung kaya't inihanda na ngayon ng LIATF ang mga panuntunan sa pagpapagamot ng mga batang magkakasakit ng moderate to severe COVID-19. Dagdag pa rito ang pagpapa-upgrade at paglalagay ng mga dagdag na kagamitang medical para mabigyan na ng accreditation ng Department of Health ang mga TTMF ng Kidapawan City. Bilang mga paghahanda naman laban sa Delta variant, tiniyak ng city government na sapat at hindi makukulang ang supply ng oxygen sa lungsod, pati na ang remdesivir na siyang ginagamit na gamot sa COVID-19. Sumasay niyo ang latest update mula dito sa City Information Office, Kidapawan City, para sa Tinig ng Bayan, Chayla Pailano Baldos, Dalaygon ang Diyos. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Daghang salamat gaubang Chayla Baldos. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, alas 5:55 na sa bundaga. Samtang padayon karon ang pagpatigayon sa task force sa Gibbs Stranded at North sa Cotabato sa pagsundo nini nga pipila ka mga stranded nga mga overseas Filipino workers nga na sa ung nga nagikan sa lain-laing mga nasod nga gusto nang mopapauli dinhi sa lokalidad o dinhi sa probinsya sa North sa Cotabato. Kaga hapong adawa na sa 26 ka mga stranded OFWs ang gisundo sa team gikan na dito sa may Davao International Airport diin sa karon ana sila napapauli nga na sa ilang nagkadaiyang munisipyo apan ipatigayon usab ang ilang kaugalingong quarantine aron nga mapaniguro nga luwas gikan sa bahad sa COVID-19 ang ilang gidulhungan nga mga pamilya. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Samtang sa laing bahin, usa-usaba si Governor Nancy Katamko sa mupailamo na imbitahan na niining gobyerno sa Israel nga mupailawom sa Water Management and Conservation Course dito sa nasambit nga nasod uban sa nasambit nga opisyal si Zamboanga Sibugay Governor Wilter Palma. Diin ipailawom sila sa pagbansay sa Mashav Agricultural Training Center dito sa Israel ning kasamtangan tungod nga wa pa ginatugtan ang face-to-face nga mga aktibidad. Ipailawom una kana nganha sa online na klase sa manguna ang duha ka mga gobernador nga nasa delegasyon sa Mindanao nga naimbitahan sa gobyerno sa Israel pinaagi sa ila o pinaagi sa embahada sa Pilipinas sa aron usab nga personal kining mabisita sa musunod nga mga tuig kung ugaling ana sa hapsay o mawala na ang bahad sa COVID-19. Ang nasampit nga kurso ang dako matud bang mamahimong implikasyon na nganha sa atong lokalidad hilabi na nganha sa pagkonserba sa tubig nga labang gikinahanglan sa mga ginsakpan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:57 na ang atong oras sa dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Di pahigayon na og ocular visit kagahapong adlawa ang abuyti sa power uban usab ang mga tinunan sa Cotabato Electric Cooperative alang sa pagtabang sa duha ka mga tunghaan dinhi sa o ilawom
sa DepEd Cotabato Division aron nga matabangan ang operasyon nga na sa ilang radio base instructions nga pagasugdan nga sa ilang mga tunghaan tungod nga wa pa matugdi karon ang face to face classes o klase nga mismo sa mga tunghaan. Ang avoidis ang gikatakdang muhatag og pasilidad alang sa itindog nga hamubo o low powered nga radio room radio facility dinha sa usa sa ilang tunghaan partikular didto sa may New Antique Elementary School dinha sa may New Antique sa Malang North Cotabato La Esperanza Central Elementary School sa Tulunan og lakip na nini ang Katipunan Elementary School didto sa may munisipyo sa Arakan gawas sa mga pasilidad nga ihatag sud alang sa radio room maghatag usab sa libreng serbisyo ug ingon mga wirings ang Cotelco partikular ang wire gikan sa poste paingunan nganha sa mismo nga pasilidad samtang akoon usab sa Electricians Association ang obligasyon nganha sa pag-angkon sa pag-insular sa mga wirings sa didtong dapita og anausab ang suporta gikan sa barangay council alang sa tinuusab nga pag-supervise uban ang DepEd nganha sa pagpatigayon sa nasampit nga proyekto dako ang pagtuo nganha sa duha ka mga ahensya ingon man ang DepEd nga mas mamahimong epektibo kini hilabi na ang o mas mamahimong epektibo ang radio based instructions o kining dinha na sa radio maminaw ba kining mga kabatanon kabatanunan kumpara ni ining internet no paggamit ni ining internet o kining social media tungod nga adunay mga dapit nga ginsakpan ni ining adunay mga dapit di nanimuyo kining mga estudyante nga hinay ang signal sa internet tinig ng bayan tinig ng bayan oy impunto alas 6 naman di ay ang atong oras sa wa na kita igong oras sa atong pagpanag-uban ni ining takna hangtod og mga adlaw subli kita nga magdungganay duna pa yung mga dugang hisgutanan, mga issue unya pag-hisgutan si kaubang Loy Rosario. Atong kauban nga rin si kaubang Grace. Dang salamat ha, sa inyong pag-uban. So, sa saka oras na itong pagpanag-uban ganin sa inyong tulumanon. Kini si Tinig 43, John Andro Tabugok, manamilid ganinyo mag-aingon. Higala, ang nagpakaban ng katawahan mo ay mataog dalunggan sa marambuong kadilingban. Mayang buntag, kanatong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 09-